power corrupts. An absolute power corrupts absolutely. Mo nagisulti ni Lord Acton. Ang atong tema karon mao kining korupsyon kay lebihang balita aron sa tibuok kalibutan ang korupsyon din sa amo sa Pilipinas. Ang Archbishop sa Manila, si Jose Cardinal Advincula, niadtong September 15, 2025, sa iyang pastoral statement on the issue of corruption, matod pa niya, corruption is a concrete form of evil. Kining corruption dili lang kay moral failures sa mga leaders, usa kini ka pagbudhi sa hustisya sa Ginoo. Ang naa sa gahom may pahimulo sa ilang katungdanan aron ilang hilabtan ang dili ilaha. Sa daang tugon sa balang kasulatan sa Deuteronomio Kapitulo 16, versikulo 19, matod pa dinhi, tuguti ko pagbasa. Kinahanglan nga dili nila tuison ang hustisya ni magpakita sila pagdapig umudawat og hip-hip. Sa mata sa Ginoo, kining pangurakot dili lang kay bad habit, usa kini kamatang sa pagsimba sa gahom o sa bahandi. Muna nga dito sa bukid sa Sinai, tungod sa grabe na nga pagpakasala sa katauhan, nihatag ang atong Diyos Amahan ug pulo ka sugo ni Moises. Ni usas mga sugo nga gihatag sa Ginoo mao ang dili pagpangawat na sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 15. Sa bagong tugon sa 1 Timoteo 6:10, kayang pagkahigugmaon sa salapi may tinubdan sa tanang pagkadautan. Money per se is not evil. Kay matod pa, money is a good servant but a bad master. Mao nga tungod niining agda sa lawas, ang tao busahay walay katagbawan. Muna nga si San Pedro nitambag nato sa 1 Pedro 2:11 atong basahon gihapon. Ayaw kamo padaog sa lawas nung kay libgon nga kanunay makig-away sa kalag. Unya, unsa may maayong buhaton na ni kay grabe naman ang kuan gyud. Korupsyon. Di lang kay sa Pilipinas, tibok Pilipinas, tibok kalibutan. Kani kabasa ko sa News 5 nga dito sa North America na ay former president nga nakonbikto gyud og 14 ka tuig kay tungod sa korupsyon. Muna nga ang atong simbahang Katoliko na ay restitusyon kung pamayad o panghulit. Kinahanglan taplan ang mga inguntang nahilabtan nila nga dili ila ihalad alang sa kapasiluan. Kay naa sa Exodo 22:12, kung mga wat kinahanglan iuli sa tagiya. Sa Lucas 19:8, katong kubrador sa buhis nga og sa ato pa panahon karon biyayar si Sakio. Atong mabasa man sa Lucas 19:8. O mitindog si Sakio
ug miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw. Ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos. O ako silang kaning gingon din nga kung nakalimbong ako ni bisan kinsa ulian ko siya upat ka pilok sa ato pa di ay kining mga tinguntang kurakotron nga grabe ang balita sa Pilipinas sa tibok kalibutan kay kining ang sa Pilipinas corruption ron sa flood control. Kinahanglan gid ay nga iuli ang ilang mga nahilabtan aron mapasaylo ang ilang mga sala sa Ginoo. Karong panahon na ang angay kita nga pagpamayad kung pagpanghulit kay grabe ang resulta sa Bagyong Tino. Hapay yun. Anod yung mga balay, yung uban nga guba. Muna nga, ang Ginoo misulti nga to kang Saint Faustina of Kowalska sa Divine Mercy nga ningon siya, "My mercy is greater than your sins." Sa to baday kung mahimo ning sitwasyon napay kahigayunan nga balangit ning mga kurakot. Kay si St. John Mary Vianney ang patron sa mga diocesan priest niingon nga kining pamayad kon manghulip usa ka buhat kini nga kinahanglanon kay uli gyud ang kinurakot matud pa ni St. John Mary Vianney. Ang pamayad tipik sa o kabahin sa paghinulsol hulipan ang kadaot nga nabuhat tungod sa sala. Si St. Alfonso Liguori, usa ka doctor of the church and moral theologian, nagtudlo nga kining pangurakot is a grave sin that demands restitution to the victims. Matod pa niya nga kining pangurakot supak kini sa katungod sa kabos o sa karakong sala atubangan sa Ginoo. Siya midugang nga kining mamayad o paghulip usa ka dakong obligasyon sa nanghilabot sa bili sa dili ilaha. Doon na sila dakong responsibilidad sa pag-uli. Siya midugang nga walay tinuod ng kapasayloan kung walay restitusyon. Si San Agustin sa Hippo ang pagtutukod sa OSA, Order of St. Augustine, kaya nasa Santo Niño ug diri sa amo sa Muhon, Talisay City, Cebu. Nga matod pa niya restitution mo ibuhat sa paghulip kung unsay gikuha pinagi sa uban, pinagi sa limbong. Matod pa niya nga kinahanglan gyud alang sa kapasiluan sa sala o kinahanglan alang sa kaluwasan. Nya din minister man ang gihatag sa tong higala diya sa Saudi karon si Brad Brehido Per Organisa. Akong pasalamat sa atong mga subscribers sa atong YouTube channel nga sa gracias Ginoo niabot na sila og 31,000 kapin. Labi na diha sa akong classmate sa high school nga pirmig yung nagsunod na niya to ang paambit sa kaayo ug gugma sa Ginoo si Matitlane. Daghang salamat
sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.